So, mubiyahe na po ta guys. At ta sa Pier 4 guys. Kay musugat na po ta sa igsoon sa kumbos guys. Ito sugaton. Nag-text na sa squad guys. Nga alas 4 siya mo abot sa Pier 4. So, advance ta oras sa paggikan. Kay basin yung matrapikan ta guys. Daghan sa kanan gud mo nang kanan gud nga mo advance ta o gikan sayo ba isud kayo yaw-yawan niya tayo nagabot dito guys kung malita sa oras. Gamay kayang dalan diri sa amuha guys nga tuwi mo na nga kunay atong masugatan mo punong kita mo insister og siot kay lisod na kayo guys. Sa Puente Circle na ta guys. Alita din magi sa kuan Osmeña Boulevard padong dito sa Santo Niño. Lusot na sa Fair Ono. Diyan na ta musubay para sa Fair 3 o Fair 3 Fair 4. Kay traffic ron ug magmanggo ta guys. Dali ra gud ang ato ang biyahe guys, so walay traffic, dali ra man ta maabot, wala ra mga 1 hour guys, abot man ta dito. Pero traffic nya pa mga stoplight sad nang maabtag ta oras kapin. Depende gina guys sa ato ang kadalanan ang atong pagbiyahe. Mana mo advance tag oras kay aron dita apiki ba mani ang Osmeña Boulevard guys. Abliya na unahan guys, mani ang police station sa Osmeña Boulevard. So muna ang JB Tower guys sa Kulon. Nato sa Kulon guys.
Metro Colon. So na guys, pirmi mi diri sa Metro Colon guys, Unitap kay anak mi mamalit kay barato man kay dia sa Unitap guys. Hindi laging magdaginot kitag maayo guys sa kwarta ba. Una na kita mamalit. Pero karon daghan na kay mga barato guys, DIY, barato man sa DIY. Yeah, daghan sa ng DIY. So, kalagsa lang ta mo ari diri sa Colon. Digid mo wadanog tao diri sa Colon guys. Mas Domingo, grabe gid ang tao diri. Bisan og lang adlaw, grabe gid ang tao guys. Murag na gid diri ang hupaanan sa mga tao guys. Samot lang magabi. Kaya daghan naman ninda diri sa kilid-kilid guys. Yan, kuan gitawag nila kanang night market guys. Sumot ka daghang tao. Okay, Colon Metro. Santo Niño na ta padong guys. So mo ni ang Santo Niño guys. Sawa pa kari og Cebu, gusto mo ari sa Santo Niño, ari na mo guys. Interest diri pa kayo daghan tao diri kay kung mo ari mo pista sinolog para mo duaw ni Senyor Santo Niño. Lisod na gid mo kay daghan naman tao guys. Muna siya ang entrance. Unahan plaza na diya guys.